start. Ang atong pagtuon karong gabi una, ato na sugdan sa mabuk na pag-ampo sa ngalan sa Ama, sa Anak o sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na pulang sa grasyang ginoong kanimo. Ulan ka sa bahay nga tanan ulan mo sa bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. May receipt of wisdom sa ngalan sa Ama, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong pagtuon karon, atong subayon o susihon ang mga lingkunganay ng mga sukuranan o basihan, nining gitawag ko communication idioms o communicatio idiomatum ug ang iyang mga lagda kay aron dili ta may salaan ilabi na sa pagpanudlo, mahitungod sa fundamental nga mga elements nga naghisgot mahitungod kang Kristo. So, kining communication of idioms or communicatio idiomatum labing mahinungdanon dito. Otherwise, masinayok nato pagsabot kung unsa ang itudlo opisyali sa simbahan ng Katoliko. Hinungdan nga doon ay naghan karon ng mga Catholic defenders subo pamanadungon niya doon ay naghan magbasa og mga dogmatic, mga theological nga mga libro kunya interpretahon according to their own understanding. Kunya akong nakaplagan nga nung doon ay confusion nga nitamo among the defenders or Catholic defenders tungod kay lack of proper study of theology as well as philosophy, no? Manang karong gabi una utat na atong sulayan sa simple nga paagi ang mahitungod din communication of idioms. Ingon ani maguning kasagaran nga gikagubtan ang mahitungod ni Jesus kung unsa magyutong ikaduhang persona sa Santisima Trinidad. Namatay ba ang persona o unsa ba naapektuhan sa kamatayon, etc. Manang ato ning usayon karong kabihon. Now, ining communication of idioms nakakaplag ni sa iyang sukaranan sa dihang ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nagpagkatao. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanako. No? Kanus ang suhod kung asa mga kaplag siya tinuddan diha sa incarnation. Kay bawa na matag meaning sa incarnation, no? Ang pagpagkatao ni Kristo. No? Kung tuha, atong sayran kung unsa may mga hinungdan. Tungod kay mitumaw ang mga irihiya ka ng sayo ug sukwahi nga gitudlo sa simbahan. Atong i-mention ang uban o pipila ini si Nestorius, sila si Eusebius. Nagtudlo ang uban nga diha ni Kristo adunay duha ka persona. Ang unang persona, divine. Ang ikaduha, human. Monay, irihiya ni ato nga migawas. No? Tapos gano'n niya, mga obispo kung ano yung nanudlo. Na diha ng Jesus, duha ka persona. Divine o human. Now, si Eutico, natudlo nga, kining humanity ni Kristo gi-absorb sa divine. Muna ang divinity mo'y ni dana sa humanity. Muna ang kang Eutico, pareha ba yung example ang tubig na tabang nga usa ka baso kung imo kining i-bukbuk na to sa dagat ang tabang nga tubig tipo na sa
dagat. Kung ang dagat, di na mo makaplagan kung asa na itong kapang. Muna ang analogy ni Eutiko. Pero anyway, dili man ta mo patigho ka na nga, dili man atong subject matter karon gabion. Nato lang subayo niya. Mao ni ang matang sa panudlo nga mitumaw ni adto panahon nga si Jesus dunay duha ka persona. Ug ang simbahan may padlong ana, ni correct niya na nga dili duha ka persona. Otherwise kung duha ka persona si Kristo, ang Holy Trinity, dili na Holy Trinity. Amen. Kaya nga naman, ang persona sa Amahan, o niya, ang sa anak, duha man ka persona, pila na ka persona na. Tulo, plus Espiritu Santo, persona. Di upat na ka persona. So, this is no longer a Holy Trinity. Kung sa may tawagan na to, anak, na upat naman. Kaya nga naman, na may human person, diya ni Kristo. Now, ang simbahan nagtudlo nga diha ni Jesus, no? Doon na lang may usa ka persona. Christ, no? In the one person of Jesus, there are two distinct natures. Agong palingon. Diha ni Jesus, doon na naman siya ay usa ka persona. O kining maong persona, dili ni human, kundi divine. So kining divine person, dunay duha ka nagkanalain nga kinaiya. Pagka-Diyos o pagkatao. Ato naman ang i-review for the sake of one sa atong tema nga atong hisgutan karon. Kinahanglan magini siya i-review, no? Now, maklaro nga, diha ni Jesus, dunay duha ka persona. Ano? Duha ka kinaiya. Sorry. Duha ka kinaiya. Human o divine. Divine and human. Nya kining duha ka kinaiya ni Kristo, ang divine o human, nahiusa sa usa lamang ka Diyos nun nga persona. O kining maong pagkahiusa, gitawag ni sa teolohiya o hypostatic union. No? Hypostatic union. Buti pasabot nga ang duha ka kinaiya ni Kristo nga nahiusa sa usa lamang ka Dios nga persona nagkatipon apan wala magkasagol. United but not mixed, no? But not mixed. Oh. Nagkatipon apan wala magkasagol. Now, karon ang simbahan nagtudlo nga aron dili masinayo manang dunay mga lagda, mga disiplina nga gihatag sa simbahan aron masabtan nato kung unsay iyang panudlo mahitungod sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Ug usa ni ini ang kining gitawag og communicatio idiomatum. Communication of idioms. Nabuti po sabot na ng communication of idioms or communicatio idiomato nga kung unsay giperform, no, sa duha ka kinaiya pagka-Dios o pagkatao, kinahanglan ipaangkon sa usa lamang ka persona ni Jesus. Otherwise, kung dili inga noon, mahulog og duha ka persona si Kristo. No? Mga ato ning i-klaro, balik ko na ko, klarohon tani kaya ron makasabot ng atong mga kaigsuunan na nagsunod na to, ato siyang i-shoot out
si Brother Ronnie Rodinas sa Catholic Faith Defender na to sa Butuan, usas nag-request na ni si Brad John Porta sa Cebu, si Brad Paul San Pablo Alima sa Bohol, nga nagsunod na to sa atong Bible study karong gabi una, no? Balik ko na ko nga, mo ni panudlo si Bahan, klaro ho na to. Komunikatyo idiomatum. Doon na siya'y mga lagda. Pero sa dili pa na ito i-emphasize ang dugang katinawan atong susihon ang iyang mga sutaranan diha sa Biblia. So, mingon yun, komunikatyo idiomatum arong pag-ila o pagsabot o dugang diha ni Kristo. Ang simbahan na ito, balik ko na po, ang duha ka kinaiya sa ito pa pagka-Diyos pagkatao ni Kristo. Ang duha ka kinaiya pagka-Diyos o pagkatao ni Kristo kinahanglan ang tanan nga gimugna o gibuhat sa maong mga kinaiya ato na inong mga kay duha man human and divine kinahanglan ipaangkon o gamit ang pulong ato ning subayon ni pulong ipaangkon kaysa at least ascribe may gigamit. Ascribe to. Ako, prepare ko ipaangkon. Ngadto sa usa lamang ka persona. Si Kristo. So, akong malingkod niya, kung unsay o bisag asa ani nga kinaiya ni perform humanity o divinity, kinahanglan ipaangkon sa usa lamang ka persona. Ang tumugtuyo ni ini kay aron ang kadtong mga irehiya nga nanudlo nga dunay duha ka persona ni Kristo mapanalipdan nining mao lagda o balao sa komunikatyo ikinto. No? So, sa mapananglit, si Kristo may tao. Ang likaon, ang Kristo yun, ang tubok Kristo. Ang persona ni Jesus. Ipaangkon. Yang pagkatao sa iya matong human person. Katuyang pagka-Diyos sa iya itong divine person. Doha mo person. Kasi mahal ni Kurik anak, dili. Aron malikaya na, kinahanglan ipaangkon gadto sa usa lamang ka persona ni Kristo. Persona ni Kristo. Usa persona. Dili duha. Kung atong tan-awon, subayo na itong sukaranan sa Biblia, so
So karanan sa communication of idioms or communicatio idiomatum, naanas Biblia. Sama pa lang dito, atong tanawon ang San Juan 17, versikulo 5. Ningon si Jesus, "And now glorify thou me together with thyself, Father, with the glory which I had with you before the world was." Mas mayo tali basahon na ito sa Binisaya, no? Ningon San Juan 17:5, "O karon amahan pasiduki ako diha uban gayud kanimo niya ng kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan." Tanawa. Ato ning klarohon. Ningon si Jesus nga ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Ang pangutana, unsa may gi-emphasize ni Kristo dinhi kanang paingon niya nga wala pa ang kalibutan, diha na ko kauban sa Amahan. Ang iyang humanity o divinity. Ha? Ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao? Ang iyang pagka-Diyos. Kaya nga naman, nabagoy mortal na binuhat nga kauban sa Amahan nga wa may laing eternal being ang Diyos naman. Pero nining tekstuha, giklaro din nga si Jesus, diha na sa Amahan sa wala pa ang kalibutan. Gani matod pa niya, uban ako kanimo sa wala pa ang kalibutan. Tanawa, ang komunikatio idiomatum, makatabang na ito pagsabot ni ining maong teksto. Nga kung naa ka na ito higayon na pagsulti ni Jesus, ingon siya kung bukang mga Tuhan. Ano kung taon, kauban na sa Diyos, wa pa ang kalibutan, naanan niya ang dumog at himaya sa Diyos. Ilago ka nga anak ko ito ni Jose Maria, di ba? Bubuang madali ni Tuhan. Pero tanaw, ang komunikatio idiomatum, mutabang ni mo pagsagot nini mong tekstuha, nga ang ipasayas ni Jesus dinhi, ang iyang divinity nga wala pa ang butang sa kalibutan, bisan gani ang kalibutan, diha na siya nahan. Pero nagtanaw ni mo, tao siya, pareha na to. Pero ang simbahan ng tudlo, nakatong misulti ni ini, wala pa ang kalibutan, ang sinundan sa kalibutan, etc. Diya ako sa itong Amahan. Ang persona gayon ni Jesus. Huwag yung ningon si Jesus na, ako isip Diyos, diya na ko kauban sa itong Amahan. Wala. Ako sa maingon niya, ako sa akong pagkatao, naulahir ako. Ang himaya, ihatag na ko sa akong Amahan. Dili. Nisulti siya, dito. Sabi pa, there is only one subject. There is only one person. Pero tanawa, ang iyang gibungat ng kamatuoran, nagtumbok sa iyang kinaiya sa pagka-Diyos. Bisan tuod o tao siya sa pananaw sa mga Hudiyo sa iyang palibot. So this is usag sa examples sa communication of idioms. Sa San Juan 17:5, bisan tuod o dili, wag ito sa Jesus dito na, ako, Diyos ko, wala pa gani ang kalibutan, diha na ko. No? Dili makita na to. Nag-claim ni Jesus ang iyang himaya sa wala pa gani, gadiha ng daan, sa wala pa bata ang kalibutan. So, dili maklaro na to nga, ining Jesus di ay, the person nga Jesus has two natures. Duha ka kiniya, divine and human. Kunya, gi-attribute sa ang iyang divine performance, sa iyang divine nature sa usal lamang niya persona. Dili man duha ka Jesus kasulti ini. Usara. Hindi ko maglibog. Example, ako'y Jesus, na naa mo ito higayon na. Kailagon mo nga, Maria akong mama, Jose akong inahan. Diba? Hudiyo kay kong dabo. Kaya musulti ko aning mga butana. Natural, matanaw mga ko, saan maniga? Tao ni anak ni Jose, anak ni Maria, ino maniga.
kauban siya samahan. Ha? Pero tanawa, dinhi makita nato di ay ang kining misulti nga Kristo usa lamang ka persona. No? So, I think klaro na kayo na. Kaning atong ituki nga mga teksto sa Biblia, muna sukaranan sa communication o idiom. Ikaduha nga teksto nga atong tan-awon, San Juan 3:13. Palihog, kinsay mo basa sa San Juan 3:13. Iba man ikiingon ni Jesus. Sige, tindog ko Lord. Wala pa'y nakasaka sa langit, gawas anak sa tao na nanaong gikan sa langit. Oh, sa gani? Wala pa'y nakasaka sa langit. No one has ascended into heaven, but he who descended from heaven, even the Son of Man. Wala pa'y tao nakasaka sa langit. Gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Tanawa. Again, dinhi makita nato ang unsa kagamit ang communication o idiom. Wa pa kay tao nga nakasakas langit. Ningon si Jesus, gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Kinsa man anak sa tao? Si Jesus. Kaya mutan-aw kaniya, tao manila. Pero kasakas langit. Gawas na kung niya nga nanaog gikan sa langit. So, gisgutan ni Jesus ini ang iyang pre-existence. Na kanang pre-existence, attributes that belongs to God alone. Kana bang wa pa diha ang kalibutan ang tanan bisag unsa, diha na siya da. Wa say kagikan, wa say sinugdan, ug apil say katapusan. That's wala pa ang tanan, that's pre-existence. No? Muna yung tawag o pre-existence. Na may ba pre-existence? Kini nga inungtan ko nga kinaiya or attribute. Gipangangkon alang lamang sa Diyos. Therefore, Jesus is God. Tanawa. Tao ang misulti sa ilang pananaw. Pero ang unod sa iyang gisulti, nagisgot o pre-existence na makabato ni ini ang Diyos lamang. Therefore, si Jesus, Diyos. Pero tanawa, usa ka Kristo, usa ra ka Jesus ang misulti. Tao ang misulti, imo makita, pero ang iyang ipanulti, nagisgot sa iyang divinity. See? Duha ka kinaiya, pagkatao ko ka Diyos, pero usa lang ka persona ang misulti o ang makapangangkon niini. Mo na ikaduha nga teksto nga basihanan diya sa Biblia mahitungod sa komunikatio idiomatum. Kung naginumdum pa mo sa San Juan 1 verses 1 ngadto sa 2 nga kama verse 14 nga ang pulong sa wala pa ang kalibutan diha na. O ang pulong kauban sa Dios. O ang Dios pulong. O niya sa versikulo 14 o ang pulong nahimo tao. Ato pa, dinhi magsugod ang gitawag o incarnation. Sa dihan, nahimo siya tao. So, ang iyang human nature, nagsugod sa dihan, nahimo siya tao. So, ang duha diha, ang kinaiya, dili ang persona. Elmer, nakasunod pa ka, Elmer? Don't worry, time will come na kasabot pa na. Natural lagi na siya na mamakuhan. Now, another teksto nga atong tan-aw nga basihanan sa communications of idioms. No? Before ta mo proceed sa mga lagda sa komunikatio idiomatum.
ato sang sumayon kining mga tekstuhan nga mao'y basihanan. Kinsay mo basa sa San Juan 6 versikulo 62. Pinoy, San Juan 6 versikulo 62. Chapter 6 verse 62. Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo. So, muna'y verse 62, no? Patod pa, na maunsa man kaha, di ay kung inyo nang makita ang anak sa tao. Nga magasaka nato sa dapit, din dito siya kaniadto. See? Musaka siya balik nito, din dito siya kaniadto. So, ganang pulong pangingon niya, dito siya kaniadto. What then, if you should see the Son of Man ascend where He was before? Diba? Kung saan makakita na mo sa anak sa tao nga musaka nga to sa dapit, diin dito siya gikan. See? Og tao, dili makita na to nga ang iyang divinity. Again, pre-existence. Ang iyang divinity. Pero tanawa, ang iyang pre-existence nga kinaiyan sa kapangiyang pagka-Diyos. Gipaangkon o gipahanungod sa usang lamang ka persona. Lahi man ang yutiko nga misteryos nga duha ka persona, tao, di ba? Naglibog na tag asa aning duha. So, giklaro din nga there is only one and single person. Pero ang kinaiyas pagka-Diyos, na matod pa ni Jesus, dito siya gikan. Meaning, ang iyang pagka-Diyos. Makita na to ang komunikatyo idioma. Another text, buhat sa mga apostol. Ilmer, basaha ang buhat 20, versikulo 28. Kalihog, basaha. Buhat sa mga apostoles, Kapitulo 20, versikulo 28. Hege. Kusgal basa. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon o ang tanang mga pagtutuo na tugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon at imanaw usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. See? Tanawa, uminawa ninyo. Gipanag-iya niya o gipalit niya ang simbahan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Ang Diyos daw, dunay kaugalingong dugo. Be on guard for yourselves and for all the flock, among which the Holy Spirit hath made you bishops or overseers, to shepherd the church of God, which He purchased with His own blood. Tanawa ang teksto na nasulat. Ang simbahan sa Dios nga gipalit mismo sa iyang kaugalingong dugo. Ang Dios doon na dugo. Karon kung way komunikatyo hindi mato maglibog lang. Ang sa nagunay nga ang Dios espiritu man may materiality, physicality. Ngano naa naman ni dugo. Kinsa may kapasabot ani si Jesus. Di ba? Now, hindi makita na to nga ang communication of idioms or ang komunikatyo idiomatum magkatabang na to sa pagsabot nga kining simbahan nga gipalit mismo sa kaugalingong dugo ni Jesus. Ato pa, ang humanity ni Kristo. No? Ay ang Diyos o manay dugo. Sa tao man siya matuod. Pero tanawa, ang iyang humanity gipaangkon o gipahanungod gihapon sa usa lamang ka person. So, I hope
Huwag mo maglibog. Kung ipasahe sila again, ang komunikatyo idiomaton diha sa balaan kasulatan. Nga mo imutabang na to, sa pagsabot, sa litungan na nga kamatuoran, mahitungod ni Kristo. Nga dunay lamay usa ka persona diha kaniya, apan kinagkuban sa duha ka, kinaiya pagka Dios o pagka tao. Matod pa, ang primary reason why God became man or God in flesh tungod sa pagpatubos. Ato namang na-explain before nga ang kini magong sa laod nga nahimo sa tao ang dako ug way sama nga insulto ngadto sa Dios isip sang putanan sa sala kanang way samang insulto dili na inuntagpunga ang kahupayan o ang kapasayloan dili mahimo na sa tao. Kay ang Dios lamang maoy makatagbaw sa iyang kaugalingon. God Himself. God can only satisfy Himself. Muna ginugdan niya ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nagpakatao. Kaya ang iyang humanity mahimong tulay, mahimong agianan na magkatakdo pagbalik ang Diyos o tao. This is now a historiological emphasis. No? Ang pagpanubos ni Kristo. Muna, ang iyang humanity maoy nahimong instrumento, nahimong inong tampo nga pamaagi sa pagtubos sa tao. Unya, ang iyang divinity maoy ninawat. Muna, doon na gitawag o kaluwasan o salvation tungod kay ang sacrifice of infinite value nga nahimo ni Kristo sa iyang humanity o divinity. Ang tao ng Diyos napasig-ulit pagbalik o niya ang Diyos nagkabaton ng satisfaction sa iyang kaugalingon. Muna nagpagkatao si Kristo. Usanis mga rason nganong nagpagkatao si Jesus. Okay. Arita sa ikaduha nga bahay. This is quite practical o niya technical. Kaya mag-isbot matadindi itong mga lagda sa communication of idioms. No? Sa uban gitawag ni rule of attribution. Lagda ba? Kung asa na to ipaangkon, nining maong inuntag ko nga, wakoy katugbang siya, properties. Ang iyang humanity of divinity. Asa ipaangkon. Unang lagda, na-mention na nato daan. Ang unang rule, bisan asa anang duha ka kinaiya nga mo perform mayuman man, matawhanon man o madyos nun nga kinaiya kinahanglan gayon nga ipaangkon sa usap ka persona ni Kristo. Ikaon, inom, may banhaw o patay, etc. Usa lamang ka Jesus kang ihimo ni anak. Usa lamang ka persona. That's the rule number 1. Dili kay Jesus bikaon, ang iyang human persona. Jesus bibanhaw o patay, lakaw sa dagat, ang iyang divine person. Dili na mao. So ang lagda sa komunikasyon idiomaton nagtudlo o nagtudan nga kinahanglan kung unsay gi-perform sa duha ka kinaiya Dios ug pagkatao ipahanungod ug ipaangkon lamang kana sa usa ka persona ni Kristo. Monay lagda numero 1. So kini magong gigamit sa teolohiya sa English monggon attributes or ascribe to, no? Nga ang
duha ka ining predicates, sa may iyang predicates niya, humanity o divinity, kinahanglan niya ipaangkon na yun sa usa ka subject, no, nga mao ang persona ni Kristo. Ato ning illustrate ha. Mo na rule number 1. No? Number 1. Ha? Usa ka subject, dunay duha ka predicates. And subject din mao ang divine person of divine person, who is Jesus. No? Mo na usa ka subject. Kunya ang duha ka predicates, una nga predicates divine, yusnon. Ikaduha, mao ang iyang pagka-tao. Now, ang rules of attribution nagtudlo na kung unsay giperform aning duha ka predicates, ipaangkon lamang sa usa ka subject nga mao si meaning sa person. Muna yung rule number 1. Nakasunod mo, dili kay ang pagka-Diyos na mo ipaangkon. Ang usara ka predicate, ipaangkon. May labot ni usa. O ka, vice versa. Ang kiniray ipaangkon. Kinili. Ikaduha nga lagda. Yung kinahanglan niya, kung unsay, ini tinamban na gina ito ni, kung unsay gihimo sa usa ka kinaiya, kinahanglan dili ipaangkon sa usa ka kinaiya. Sa uban na complete terms, abstract terms, etc. Pero ito atin namban. Rule number 2. Kung unsay gihimo sa usa ka kinaiya, kinahanglan dili ipaangkon sa usa ka kinaiya. Pero magpabilin nga ipahanuod sa usa ka persona. Like for example, si Jesus Mikaon. Now, analyze mo ang komunikasyon idumato, magtabang mo, pagsabot. Ibaw man ka nga, si Kristo dunay duha ka kinaiya, pagka-Diyos pagkatao. Na musabot sa imong nahuna, gutumon by Diyos. Ikaw, Elmer, gutumon by Diyos. Pero si Jesus Mikaon, asa man na nimo ipaangkon sa kinaiya sa pagka-Diyos o kinaiya sa pagkatao. Aray yun sa pagkatao, ayaw na ipaangkon sa kinaiya sa pagka-Diyos. Kaya Diyos dili ko na gutumon. Pero ipaangkon sa usalamang persona. No? Karang pulong ipaangkon. Lagi na itong klaro ning ipaangkon kay sa English, ang gigamit bagod nga terminology sa theology, duha, attribute of ascribe,
Now, sa ako kung simplify, ngayon nag-attribute, sa ito pa gipahanungod. No? Gipahanungod or gipaangkon. Sama pananglit. Basketball. Butang ta, CFD team. Composed of 5 players. Butang ta si Pinoy mo'y naauna. Mangutana na yung mga tao. Kinsa may nakadaog. Ningon dyan niya, CFD team. Bisan tuon, ug ang nagdula, ang nakapadaog si Tinoy. Pamasya ka Tinoy, hindi. Pero tanawa, di pa hatungod sa CFD team. Pero ang CFD team, wala tumudula ang CFD team. Ang katong membro. Pero ipahanungod sa CFD team. Ipaangkon. Biblically, ato ning subayon, kining giingon ni San Pablo na si Kristo walay sala, pero siya ang miangkon sa atong mga sala. Di nahimong salaan si Kristo, pero sa pagkatinuod, walay sala. Aron mo makasabot taon sa ng attributes dining kasuha sa idiomatic communication o unsa nang gipahanungod. Otherwise, ang mahitabo, masinayok nga naraspatan na nga apil ang persona na matay. Huh? Ang team pitubutin, di ba ang matay? Matay na pitubutin. Ang mga players nga nagdula, mga matay. Nahas Biblia ni, ato tanawon ni sulat ni San Pablo nga tos taga Corinto, ikaduha ng tingnan ni. 5 verse ato ning subayon. Busa naibaluan namo nga pagkahadlok sa Ginoo kami nagapangabig sa mga tao. Inon kun unsa kami kana nasayran sa Dios ug akong ginauman. Ato ning subayon kay dali ni gisgutan nga si Kristo kay kun kami nangabuang man ug galing kini alang sa Dios ug kun kami nga mga maayo ug nagpahimot kini alang kanimo kaya hukman ni Kristo nagapugong kanamo kay kami nagnahuna man nga may usa nga nagpakamatay alang sa tanan busa ang tanan nangamatay niya ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili na alang sa ilang kaugalingon kun dili alang kaniya nga namatay ug napanahon tungod kaniya. Usa gani 21 tungod kanato siya nga wala makasinati og sala. Gihimo niya nga sala. Aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga naa sa Dios. Unsay nakasuwat sa inyo? Kusgal basa 21. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkayusa kaniya makamatong sa pagkamatarong sa Dios. Jadi si Kristo walay sala, pero nahimo siyang sad-an. Nahimong sad-an. So kanang attributes or ipaangkon, ipaangkon, yan ang bahina mag-abi. Si Kristo walay sala, pero siya'y niangkon sa itong sala. Nahimo siya, dunay sala. Pero sa pagkakatinuod, wala din siya sala. Moro something na atong pagsabot sa simple nga pagsabot. So mo ning kuha ang tulong attributes o kining ascribed to. No? Balik ko na ko, rule number 2, kung sa gihimo sa usa ka kinaiya, kinahanglan nga dili ipaangkon sa usa ka kinaiya. Si Kristo giguto. Dato pa ang iyang kinaiya sa pagka-tao. Now, rule number 3. Ngayon pag napanitsot, wak na. Hindi na po makasulat na Lagda numero 3. Aron malikayan
aron malikayan ang sinayop nga pagsabot kinahanglan isalpot sa butong pulong isalpot i-insert ba mo na isalpot salpot ang pulong ato la ikulon rin nga quotation mark ingon nga tanawa rule number 3 aron malikayan ang sinayop nga pagsabot kinahanglan isalpot ang pulong ingon nga. In English pa na as, no? As. Sama panalit. Si Kristo mikaon ingon nga ta. That is right. Diba? Dalawa, rule number 2. Nakatabang. Kinahanglan, aron dili masinayo, butangag ingon nga as Christ as man he died. Aron maklaro ba? Pero wa magnigar sa iyang persona. Diya nato makita nga diha sa persona ni Kristo ang kamatayon mao'y mihangop. Mihangop. Mao'y anapikto man ang kamatayon. Ang pagka-Diyos mihangop. Wala maulipon sa kamatayon. Manay klaro na ba? So, as ingon nga si Kristo mihimo sa kalibutan, ingon nga Diyos. Pero again, don't forget sa rule, nagawa ng rule number 1. Rule number 1. No? Kasi yung rule number 1, ang kinahanglan, ang i-perform sa duha, ipaangkol na gid sa usa. Ayaw kalimot anak. Now, arita sa kaso sa kamatayon. Si Kristo namatay. Dinhi ang kontrobersyal. Kay ininggong pag-ingon nga si Kristo namatay, ikaw nga doon kay ingon tapo nga disiplina sa imong paunahuna, ilabi na mahitungod sa teolohiya, imong susihon sa ining maong pag-ingon niya si Kristo namatay. Na may kag soteriological, mahitungod sa kaluwasan, explain naman ako, yes, namatay. Soteriological man. Eh kung wala pagkamatay sa Kristo, di magkatakbo pagbalik ang Diyos ng tao. Now, ngayon kang Christological, muna itong susihon. Apply na mo sa rules of attribution or communication of idioms aron dili maglalis. Apply all these fundamental and basic rules of communication of idioms. Aron malikayan ang nga pagsabot, kinahanglan isangko ang pulong ingon nga. Si Kristo namatay, ingon nga ka. Si Kristo nabanhaw, ingon nga Diyos. Pero ayaw iligar, isalikway ang rule number 1. Ang nakasinayo pag-ulan kay kung si Kristo namatay, ipaangkon mo kas persona, namatay po na persona. Nagdibog man sila aning attributes of ascribe. No. Kaya may theological discipline.
So para sa kuha, ang akong obserbahan, definition of terms. Now, another thing, na nahimong controversial, atong mga kaigsuunan, God died literally. Kanang pulong literally, I'm sorry to beg to disagree, base sa akong pagsusi, dili na mo yung theological na terminology ang ginamit. Kung naitungod ang Kristo ang isbutan, in the parlance of Christology, I never encounter the definition literally. Unsay naa diha nga akong nasubay based on my theological, specifically Christological studies, duha na gid na ka-terminologies ang akong gitiman-an. Formal, real, o logical. No? Sa ganini, ato naman yung review. Pero shout out na to nga ato ka mga CFP, I presume nga this is new terminologies for you. Munang, di ko modawat o gamit anang terminology na literally. Kana magkong literally para na po weak subject po misconception, misunderstanding. Ang gigamit nga definition sa theology, real, logical, and real, formal, and logical. Ato ni husayon, no? Husayon na to ni, husayon paggamit. Sa pangutana nga, God died or not? No? Matay ba ang Diyos? Na, ang ipasabot na ang second person man of the Holy Trinity. Kay God man not ang man. True God and true man. Na, hinumdumin ninyo nga, theology has its own language that it should be understood and interpreted sumala gayon sa iyang kahulugan. Wala kita'y katungod muhimo. Ang simbahan, doon ay iyang kagalingong ligwahi sa pagtuturo. No? Like for example, ato ning balikon. Una na ko example, kining language of faith. Kana bitaw misa, pantay mo. Bisag first mass early in the morning. Mingong ginapare, ulahan ka mga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ganun panihapon man, kaguntag man sa iyo, dapat unta pamahaw. Di ba? O. Ganun panihapon man, nga ang misa, buntag man sa iyo. Init naman ako, dulduol mo. Pero kay lagi, sa kayong kurasunahan, ang simbahan mo na yan, kagalingong ligwahin sa pagtuturo. Nagkarang diskutan niya nga, panihapon sa Ginoo, nagpasabot na niya to the Last Supper. Nga ang misa, mao ang paghandog o pagsaulog sa dili dugoon nga paagi sa sakripisyo nga dugoon nga gihimo ni Kristo sa Kalbaryo. My point is, kinahanglan o gamit kita sa lingwahe, sa simbahan, sa teolohiya, na sumala kayo sa iyang lingtunganay nga kahulugan. Ikaduha na ko nga example, ato naman yung gibalik-balik. Kanang Eucharistia, nagtuong magigta na dugo na ni Jesus. Di ba? Pero, ang simbahan ng tudlo man, nga ang humanity at ang pagkatao ni Kristo nakuha gikan sa taguangkan sa mahal na Diyos. Mabita ng si kansid, ang gigamit niya proposition, in. Buti pasabot, ang humanity, gikan gayon sa sulod, dili sa gawas. Ha?
Sa to pa ang humanity ni Jesus, ang pagkatao ni Jesus, physicality niya, ang iyang lawas, dugo, unod, bukog, tanan, nga iya sa humanity, nagagikan sa kaguangkan sa mahal na Birhen. Na ang pangutana, ang atong sumadahon, sa atong pa ay, kanang Eucharistia, dili na dugo ni Jesus, kundi dugo una ni Maria. Kaya nga naman, si Jesus, anak man ni Maria. Kunya, diba, ang atong dugo na naglatay sa atong kaugatan, gikan man ni sa dugo sa atong amahan o ginahan. Tinuod na, dili. Tinuod, diba? Therefore, kanang Eucharistia, dili kay dugo ni Jesus, kundi ni Maria. Mahupong ingunana ang sumada. Pero sa kayon ko na sunahan, ang teolohiya, dunay iyang kaugalingong disiplina. Dunay iyang kaugalingong nga lingwahe. Mga ganito mga apostolis, dugay doon sila kasabot ni Jesus. Diha na sila nakasabot human na banhaw Ginoo. Kaya ganoon ang Ginoo musulti, doon na magiging lingwahe sa pagtulunan niya. Oh. Naon sa may husay anak. Morning. Aminaw na ha. Katong mga nagsulod karong gabi una. Mingon ko nga, logically, dili lang ko mingon literally. Instead of literally, ayaw na lang gamitan literally, kaya dili na theological, based sa akong pagsubay. Ang gamiton, logically. Logically, tinuod nga, ang dugo, o ang unod, o ang humanity ni Jesus, gikan na yung Maria. Na iyang dugo, nakidugo po sa iyang mo na logical. Logical na. Pero, doon naman po yung itawag o formal o real. Formal or real. Na, kung sabay, formal o real. Katong dugo nga naglatay sa kaugatan ni Jesus, iya gitong dugo. Diba? Fill up ka ganang form. Nga rito, name, middle name niya, surname, Lido, ngalan, Lido. Sa pulang, Ray, Dari. Kanya, gender, na edad, sa ubos, blood type. Diba? Oh, blood type. Isulat ko ng blood type mo. O class pa ka, EB pa ka. Natural. Formally, ninyo dyan ka nga, inigbasa nyo sa form, re-dari, blood type, type EB. O kang re-dari, gina. Dili na sa iyang mama o papa. Dugo gina ni Re. So, muna itawag formal. Real. Maupod ni sa kanang gitawag God died literally. So instead of literally, ayaw gamit og literally kaya naman makalilibog na. Weak na terminology was pa para nako dili na theological. Ang theological philosophical is formally. Formally and logical. Logical, matay ba sa Kristo? Gano'n, naamay iyang pagkatao. Diba? Formally, dili, mamatay ang iyang pagkasiya. Gano'n, Diyos man siya. So, ingon na ang disiplina. Formal and logical. Dili kay God died literally. Lahi may connotation na ng literally. Kay maratsada man imo tanan, na-appeal man ang divinity. So, aron mahapsay, kinahanglan timan-an gayon ang mga lagda sa kuan pa lintunganay nga mga lagda sa communications o idioms. Kay daghan kaayo
ilabi na des para ang kasulatan nga kung imong sabton o pasahon na imong sabton without the aid of those rules of communications of idioms, mawa ang espasyo. Like for example, basaha ang buhat 3:15 na 16. Nya ikaw Christian, 1 Timoteo 6:16. Na ba? Inyong gipatay, buhat 3:15. Buhat 3:15. Unya 1 Timoteo 6:16. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kami nga saksi niini. Tanawa, avoid communications of idiomato. Gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Ano ko'y tinubdan sa kinabuhi mamatay? Hindi na nga tinubdan, kaya mamatay man. Ha? Pero, pinagi sa rules of attribution, ang iskutan niya si Jesus man, namatay o gibanhaw. So, rule number 2, unsay gihimo sa usang kinaya kinalang niya, dili pangkon sa usang kinaya. O kaha, ang rule number 3, araw balik kaya ang pagsagot. Atong butangan, isip sa iyang pagkatao, namatay. Pero sa iyang pagkadiyos, gibanhaw niya ang iyang patayang lawas. Mabitaw na nga sa debate si Kristo, gibanhaw sa Diyos ang iyang Kristo. Ang iyang pagkatao, gibanhaw sa Diyos. Pero sa iyang pagkadiyos, mo'y gibanhaw sa iyang patayang lawas, Diyos do. Tanawa ang rules of communication, magamit, di ba? Ayaw iratsada. Another text, sa 1 Timoteo 6:16. Siya lamang ang walay kamatayon o nagpuyo sa kahayan, na dili maduol. Walang pagayon na kapita kaniya o walang gayon na makapita kaniya. Ipangunod kaniya ang dumog o walay katapusan dumog. Amen. 1 Timoteo 6:16. Meaning nga ang Diyos, walay kamatayon. Ha? Walay kamatayon ang Diyos, bigli maduol o pa. Pero sa diyan nagpagkatao, ang iyang himaya gihukas. Kaya nga naman, hindi hukason, mamatay na ng tao. Mabata Pilipos 2:6-11, itawag mo na kenosis. Gihukas ni Jesus ang iyang himaya. Kaya kung dili niya hukason, ini pagkatao niya, mga matay tanan. Kaya sa Old Testament, ang mga tao, ang masalita, dili mo atubang sa Diyos. Kung dili naagi ni Moises, kaya mga matay sila. Mga pagkatao ni Kristo, sumala sa Pilipos 2:6-11, gihukas niya ang iyang himaya. Uwa siya makiktukong sa Diyos. Muna ito sa ko kenosis. Okay? Muna at least, hatag na taggamay katinawan sa itong mga kaigsuunan may tungod in communications of idiom. Na akong tambag may dili lang maglalis mahitungod sa mga fundamental truths na gitudlo sa simbahan, labi na sa mga elements of the hierarchy of truths, specifically Catholic truth, kay definition of terms sa gid mo diha na galipog. Ang definition of terms. Mo na nahitabo sa unang mga siglo sa simbahan. Mahitungod sa debate kang Kristo. Kay ang mga Grego nagtuo ang ilang terminology nga gigamit, ang pagsabot sa mga Latino lahi. Ang pasabot sa mga Grego unta kinaiya, ang pagsabot po sa mga Latino persona. Tungod sa terminologies. Muna, importante yun ang disiplina. So, unsa nga matang sa disiplina? Kinahanglan ang CFD, Catholic Faith Defender, he should
undergo a proper theological studies. Kaya karon may buwan niya ang disiplina sa teolohiya, ilabi na mahitungod sa mga doktrina o dogmatic teaching sa ato simbahan. Kaya igo na siya. Ha? Ayaw mga tanong? Sige na. Naay usa pang kanatre sa mga isuong nga si Aldre Tangtang Yama. Budid po mga isuong CFT. Sumala sa mga saksi ni Jehovah si Ginoong Hesus gamay nga Dios. Kay sumala nila si Ginoong Hesus mighty God o ang Amahan Almighty God. Apan ang pangutana, tinuod ba nga si Ginoong Hesus gamay nga Dios? Para sa mga saksi ni Jehovah, gamay, pero sa kasulatan, dako. Atong basahon ang Tito 2:13 sa Griego nga Biblia, kay aron maklaro na to, no? Tito 2:13. Yan, sa dili pa ng Tito 2:13, aplian ninyo ang Isaias 96. Tito 2:13. Kisay bumasa sa Isaias 96. Nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. So, gibutan niya Diyos nga gamhanan. Ang pasabot na si Kristo man. Pero kung ato tanawon dili sa Tito 2:13, ato ning asa ini Tito ulo ni Tito ba? Ha? Nagkupras. Nagkupras pa? Ada na Tito 2:13. Atong basahon sa kining Griego na baro na ko tinamban sa Bisaya ko na iagi nito gamay sa akin. Aron doon na po tayo kanabang tawag ito form criticism na style, no? Texto. Tito versikulo 2 kapitulo 2 versikulo 13. Ingon din nga pros dixuminoites Macarian el Tidakay Epipanian tes doxis tu Miguel tayo. Usap ng Miguel tayo. Dakong Diyos. Miguel. Migalo Tio. Ito pa dako na Diyos. Sabi nga dako na Diyos. Gamay. Migalo. Tama ko sa pagsabot niyo, miga. Dako, kinang miga, di ba? Oo. Di ba, Brazil, siya nakasuwat sa inong verso. Gamahan ng Diyos, manluluwas na si Yesu Cristo. Gamahan ng Diyos. Ari, miga. Usap na ng miga. Ay, dako. Wala. Lagi na, tataw ko Griego pa nagsawa. No? Nas, Tito 2:36, picantes diatan Spain at abitur glory, maniedie it salvaturis. Di ba ka maniedie? Oh, sabi na maniedie. Magdum, dako. Oh, nabagoy magdum gamay. Ha? Oh. So, klaro gini, sa Griego, Migaloteo, sa Latin, gihubad o kini sa Manye de Salvaturis, Nostra Yesu Cristo. Ang atong dako nga Diyos ug manuluwas sa Yesu Cristo. Naade, ikliya, pero tanawa na ito sa Griego kay
Oh, dato binisaya. Oh, nahinap na nga sabta na nga tubag. No? Amot niya dito sa kuang binisaya tanaw na to ni Tito 2:3. So at least nasayra na nga sa teksto original klaro na ko nga Dios, no? Ito 2 versikulo 13. Sa saksi niya Jehovah gud nga Biblia ang nakasulat dito dakong Dios nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Nakam lagi. Oh. Dakong Dios ug manluluwas. Sa mga Biblia nga saksi Jehovah dakong Dios ug manluluwas. Tito 2:3. Okay na? As Biblia na so Aldrin na. Si Ibdi nga sinarista ni. Oh. Sunod po tanong na pa? Wala na. So, tingali ka na asap tingali na. Oh. Kaya kini magong medyo respect sa itong may susaksi ni Jehovah. Ni-adapt silang Arius. Itong kang Arius, ang anak, binuhat sa mga. Panganay ng anak, binuhat sa mga. O, nauna na basaw ng Kulusas. Orang Kulusas 1 na. Si Kristo binuhat sa amahan. Panganay, anak. Ang nagdaot ni Arius kay, ang iyang interpretation, biological. Pero ang sa simbahan, relational. Walang itawag ni Arius si Kristo, gamay nga Diyos. Disudot sa Diyos. Saksi ni Diyos. Pero sa Titus Biblia, doon natin lagami kita. Ato nang ibasa niyo ito. So, tingnan no? Ay, medyo nagkalaw na itong gagabion na atong public catechism o mapuhon